Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, ilabi na kaninyong mga ka-Siargao. Happy viewing po, ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan. Maayong buntag, mga ka-Siargao. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan ni Isidro San Benito, Santa Monica Burgos del Carmen, General Luna Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maayong buntag. Good morning po. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands ug uban pang kasikbit nato nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Maayong buntag po. Good morning kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga. Good morning din na kang Jonel Isaac Ligaspi. Salamat, magandang umaga. Good morning kanimo din na. Good morning Kuya G. Gikan na kang Clint Dumagtoy. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Happy viewing po. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon pinaagi na ni Chris Perez. Asahan pa rin ang mga maulap na kalangitan, mahina hanggang sa tamtamang pag-ulan, lalong-lalo na dito sa mga lalawigan ng Aurora at ng Quezon, dito sa Bicol Region at Samar Provinces. Iba yung pag-iingat po sa mga kababayan natin sa mga nabanggit kong lugar sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sana mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley, maging dito sa may bandang Caraga, at sa mga lalawigan ng Apayao, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, maging dito sa may bandang Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa kasama ng Metro Manila, generally maliwalas po ang panahon maliban lang sa ilang pulupulong mahinang pag-ulan. Maulap pa rin na may mga mahinang hanggang sa katamtamang pag-ulan dito sa Eastern Visayas at sa Caraga. Sa natitirang bahagi naman ng Kabisayan at ng Mindanao ay dahan-dahan na pong magiging mainit at medyo malinsangan ng panahon, pero may tsansa pa rin ng ilang pulupulong mahinang pag-ulan sapagkat mararamdaman pa rin yung epekto ng amihan. Mapapansin din natin, mababa pa rin yung inaasahang maximum daytime temperature sa Tacloban, posibleng umabot lamang ng around 29 degrees Celsius. Samantala, ang pinakamainit sa Zamboanga ay posibleng umabot ng around 33 degrees Celsius. Mao kana, mga ka-Siargao, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon karong adlaw, mga ka-Siargao. Aduna gihapoy mga pulo-pulo nga pag-ulan, ilabi na sa hapon o sa gabi, mga ka-Siargao. Mao kung magawas manggaling kita sa Panimalay kada hapon, mga ka-Siargao, pagdalagay ng payong kay posibleng muulan, mga ka-Siargao. Apan, mga ka-Siargao, dili na ta maglangan atong pagasayron karon ang police report mahitungod na sa 28 anyos nga lalaki dakpan sa kasong presidential o paglapas sa presidential decree 1096. Ang dugang detalye ni ka-Siargao Mark James Lisondra. Good morning kanimo din na, Mark. Yes, marada na bundag ang Gorman. Arestado sa mga tinugyanan sa kapulisan ang 28 anyos na lalaki tungod sa kasong Section 301 sa Presidential Decree 1096. Na din, kinadakpan kini kagahapong adlaw, Pebrero 3, 2021 sa may PRS Extension, Barangay Tap, Ciudad ng Surigao, sa alas 4 sa hapon. Nakilayan kining akusado nga si Nico Caintoy Cortez, 28 anyos lalaki, Lutao, isa ka vendor, residente sa Sitio Payawan 2, Barangay Luna, Ciudad ng Surigao. Base sa investigasyon, ang mga personahe sa Surigao City Police Station sa Pinan Warrant Section ang miaresto sa mga akusado, pinaagi na sa warrant of arrest, ubos sa criminal case number 21-19712. Nag-i-issue ni Honorable Jelito N. Bahan, presiding judge sa MPCC Branch 2, Surigao City, kinipinit sa Enero 27, 2021.
na din may girekomendar nga piyansa sa kantidad 12,000 ka pesos para sa iyang temporaryong kagawasan. Ano kasado kuman ang kurman andaan sa kustudiya sa Surigao City Police Station. Mark James Lisandra, Siargao TV News. Daghang salamat Kasyargao Mark James Lisondra sa maong report. Daghang salamat sa imong report ilabi na dinha na sa syudad sa Surigao. Daghang salamat maayong buntag kanimo dinha Mark James Lisondra, ang atong correspondent mga Kasyargao sa mga panghitabo sakop sa mga kapulisan mga Kasyargao. Ilabi na ang mga nahitabo sa matag munisipalidad o dinha na sa syudad. Daghang salamat. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga Kasyargao. Good morning sa atong mga viewers karon. Maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok karong buntaga mga Kasyargao. Salamat mga Kasyargao. Good morning, maayong buntag po. Ilabi na kang Lynn Lopez Dars. Good morning Siargao also with Kuya G. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout po sa nag-travel ngayon going to Zambales. Sina Benji Echalico, Romeo Gomez, Liza Salvador, og si Junray Oreto. Happy trip, God bless and keep safe. Ika na ka Sir Junray Usap Oreto. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa-shoutout po sa ako mga anak na tuyog pa. Salamat po, ika na ka nga Ma'am Che Gabutero, ilabi na sa mga taga Kambasak. Good morning po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga mga Kasyargao. Good morning Kuya G, pabati sa tanang mga Surigao noon. Pangmaya Nimo, pa-shoutout kay sa family, Gumaod family, Sir na family, Ibiota family, og salamat po Kuya sa pagbati sa akong birthday. Salamat, happy birthday po kang Ma'am Sheila May Serna. Happy birthday. Salamat. Shoutout po kanimo niya. Wala ba tayo diyan? Ma'am Sheila. Salamat. Good morning. Magandang umaga kanimo din. Salamat. Good morning Kuya G. Sorry mga karon pa jud ko nakatan-aw og balik sa imong programa. Nabisi lang ko sa work. Pa-shoutout ko sa akong mama og papa nga naa sa Campo Langit karon. Thanks Kuya G. Gikan na kang RR Oka. Salamat RR. Don't worry RR. Walay problema. Salamat sa imong pagtutok. God bless. Salamat po. Og sa imong mga mama og papa imong ginikanan. Salamat. Og sa mga taga Campo Langit, good morning po kaninyong tanan. Morning Kuya G, og sa akong pamilya naa sa Santa Monica si Marieta og si Meme og Maymay Havillana. Salamat Sir Ruel Havillana. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, nanay flight pa Manila to Surigao. Yes po, naapoy flight Manila to Surigao. Naay direct flight pero panagsalang ni mga Kasyargao. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan mga Kasyargao. Good morning Ranjo Yakap, maayong buntag. Good morning Kuya G, hilabi na sa mga gwapa nga taga Matinaw. Salamat gikan na kang Sir Rujim Sulapas, magandang umaga po. Good morning. Dili ta maglagan mga Kasyargao ang dugang nato na mga balita karong buntaga. San Benito aduna nay bag-ong doktor. Gi-abi karon o gi-welcome sa munisipalidad sa San Benito ang bag-o pa lamang nga na-assign sa maong munisipalidad nga si Dr. Karen Ray A. Lamigo. Mismong ang mga taga LGU San Benito ang mi-welcome kaniya sa pagpangulo mismo ni San Benito Mayor Gina Sumando Minil. Kini nga lakang aron na usab nga mahatagan og prioridad karon ang kaluwasan sa mga San Benitohanong nanginahanglan sa medical nga atensyon. Baka na latest updates karon dito na sa San Benito mga Kasyargao. Congratulations, aduna na bag-o ninyo na doktor nga gisugat mismo mga Kasyargao sa mga taga LGU San Benito o ni kortesiya syempre sa mayora ni ini mga Kasyargao. Good morning, magandang umaga po. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga Kasyargao, work from home arrangement gipahigayon sa munisipalidad sa Pilar. Nagpahigayon sugod pa niadtong February 1, 2021 ang munisipalidad sa Pilar og work from home arrangement alang na sa mga empleyado niini nga molungtad hangtod February 5 o ugmang adlaw
mga kasyargaw 2021. Kiningalakang alang na usab sa pag-disinfect o contact tracing mga kasyargaw. Base na sa Executive Order number 21-09-90 nga gipakanaog sa maong munisipalidad. Maong ang tanang kliyente sa maong munisipalidad mga kasyargaw, magpahigayon na lamang og online transaction. Gibawalan pa usab ang mga pilarnon nga muadto sa munisipyo nga nahimutang sa barangay Pilaring Pilar. Sa mga adunay pangutana mga kasyargaw, may tungod na ini o may tungod na sa mga concern sa mataga katawhan sa Pilar, pwede ka mo mag-email sa lgupilar.siargaoisland@yahoo.com o ang mga numero sa IATF mga kasyargaw, IATF Pilar, pwede ninyong kontakon ang 0919-594-7292 o ang 0948-426-4399. Samtang ang PNP hotline 0939-930-7702 o 0998-598-7342. Samtang ang gipahigayon nila o lusad nila mga kasyargaw nga RHU Teleconsulta sa Pilar, pwede ninyong tawagan sa 0917-5848-838 mga kasyargaw. Kini mismo aprobado sa Pilar, ilabi na ni Mayor Attorney Maria Liza Resurrection mga kasyargaw. Mga na latest updates karon dito na sa munisipalidad sa Pilar. Good morning po. Hi Kuya G, maradyo na buntag. Gikan na kan Tata Manazones. Salamat Ma'am Tata Manazones. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G. Pag-greet ko happy birthday sa ako teacher advisor sa una nga co-teacher na nako karon, Sir Tantan Galientes. Thank you po. Gikan na kang Ma'am Marisa Migullas Gonzales. Salamat po Ma'am Marisa. Good morning, magandang umaga kanimo din ha. Og happy birthday kan Sir Tantan Galientes. Happy birthday po. Salamat mga taga General Luna. Good morning po. Maayong buntag kaninyong tanan. Adunay brownout di ay kaninyo karon 8 a.m. to 12 noon mga kasyargaw. Ang Katipunan Pilar o ang Magallanes General Luna na ay pagkapalong sa inyong sugang dagitab karon 8 to 12 mga kasyargaw. Kay gibal is ang poste kay nag-road widening ang Department of Public Works and Highways mga kasyargaw. Good morning mga taga-Pilar. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Hi sa ako pamilya diyan sa San Benito, Kathleen, Nanay Bebe og Tatay Toto Ramos og sa akong mga igsuon. God bless you Kuya G. Watching from Manila. Salamat Ma'am Cheche Ramos Sumando. Magandang umaga po. Maraming salamat. Good morning Kuya G. Stay safe. Gikan na kan Sir Rudy Longos Plando na Borja Jr. nga naa karon sa Papua New Guinea. Salamat Sir Rudy. Good morning. Good morning sir from Binyan, Laguna. Sir, pakibati naman ang kapatid dyan sa Bongdo at pamangkin ko dyan sa Bongdo. Gikan na kan Sir Simbahon Romel. Sir Romel, anong pangalan po ng inyong kapatid at pamangkin? Kaya para na mabati nato. Salamat Sir Simbahon Romel. Good morning po, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, ilabi na ang kasaulugan sa founding anniversary sa Socorro. Photo, video, cooking o headdress contest ipahigayon sa munisipalidad sa Socorro. Atol sa nagkaduol nga ika-60 nga founding anniversary sa munisipalidad sa Socorro, adunay mga aktibidad nga gihanyag ang maong munisipalidad sama sa pagpahigayon sa mga contest alang na sa katawhang Socoronhon. Ang unang contest mao ang tourist spot photography contest nga ang makadawat og 2,000 ka pesos. Kini open sa tanang Socoronhon nga gustong ipakita ang ilang talento sa photography.
Ang ikaduhang contest mao ang Suroy Socorro o ang virtual guiding contest mga kasyargaw o tour guiding. Kini alang lamang sa mga registered tourist guides nga adunay premyo nga 5,000 pesos o sumala pa kinahanglan lamang nga magmugna og 3 minutes video nga nagpakita sa kagwapa sa Socorro o unsaon pag-travel paingon na sa mga tourist attraction sa Bukas Grande Islands. Ang ikatulo mao ang tourism vlog contest nga ang winner makadaog og 3,000 pesos. Kinahanglan ra nga magmugna og 2 to 4 minute video nga nag-vlog about sa tourism sa Socorro. Ang ikaupat mao ang lamian kaadyo contest nga magpakita sa pagka-authentic sa mga linutuan sa Socorro, ilabi na ang mga pambato nga luto ni ini. 3,000 ka pesos ang naghulat kanimo na premyo. Samtang ang last nga contest o ang pinakaulahing nga contest mao ang Best in Hinabangay Festival Headdress Contest nga posibleng makadaog og 3,000 ka pesos. Kinikinahanglan ipakita sa mga entrante ang best headdress sa usa ka festival queen nga best nga nagpresentar o nagrepresentar sa usa ka barangay sa Socorro. Ang tanang entries sa nagadaiyang mga contest ipasa lamang kini sa socorro.tourism@gmail.com ug ang announcement sa winners mahitabo karong umaabot nga February 22, 2021 mga kasyargaw. Ako na latest update sa munisipalidad sa Socorro og ang nagkaduol nga founding anniversary ni ini o ang ika-60 nga founding anniversary sa munisipalidad sa Socorro. Good morning po, magandang umaga. Liza Simbahon po, Sir Marilyn Simbahon, at Kling Kling, at Kit Kit, at Dante po, Sir Sabungdo. Salamat, gikan na kan Sir Simbahon Romel. Shout out kang Liza Simbahon, Marilyn Simbahon, Kiling Kling, at Kit Kit, o Dante Simbahon. God bless po, good morning. Shout out po kaninyo tanan, magandang umaga. Good morning Kuya G, pabati naman happy belated birthday kay Reyo Socano Oposa. Salamat Kuya G, gikan na kang Rosary Saragosa. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy late birthday mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita nato karong dinhi na sa programa Siargao TV News, LGU Pilar, mi apod-apod og bugas. Mapasalamaton karon ang mga kabaranggayan o katawhan karon sa munisipalidad sa Pilar mga kasyargaw atol sa pagpang-apod-apod ni ini og tunga sa sako nga bugas. Mapasalamaton kini sa mayor sa maong lungsod nga si Mayor Maria Liza Resurrection, Vice Mayor Edito Salvaloza og sa tanang SB members og mga head offices sa maong lokal nga panggamhanan tungod na sa pagpanghatag sa maong mga bugas karon. Sumala pa sa mga residente nga nakadawat niini nga dili gayud kabayran ang ilang kalipay tungod na sa maong gipanghatag nga bugas, ingon nga dako nga tabang ilabi na sa kalisod nga nasinati karon sa katawhan tungod na sa pandemya. Congratulations po. Good morning, magandang umaga po. Salamat mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato karon mahitungod na sa LGU Pilar, ilabi na sa pagpang-apod-apod na usab sa mga bugas tunga sa sako nga bugas mga kasyargaw. Mahinumduman nato nga sa mga niaging mga milabay nga mga bulan ang LGU Pilar usab nang hatag ng apod-apod na usab mga kasyargaw og mga sinako nga bugas tunga lamang sa sako. Tunga sa sako nga bugas ngadto na sa katawhan mga kasyargaw ilabi na sa mga kabaranggayan nga sakop sa maong munisipalidad. Mga latest updates karon mga kasyargaw dito na sa munisipalidad sa Pilar. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, 170 ka pamilya nakadawat og ayuda sa Sibagat.
Nakadawat karon ang 170 ka pamilya gikan na sa Sibagat, Agusan del Sur nga biktima niadtong paghaguros ni bagyong Vicky niadtong December 2020. 3,000 pesos ang nadawat sa maong mga benepisyaryo. Lakip ang mga food packs mga kasyargaw gikan na sa DSWD. Kini nga pagpangapod-apod initiated sa opisina ni Senador Bongo o sa pakigpartner usab niini sa DTI, Department of Agriculture, TESDA o DSWD. Dili lamang sa mga cash assistance mga kasyargaw og food packs, tulo ka residente usab sa Sibagat ang nakadawat sa mountain bike gikan mismo kang Senador Bongo. Samtang giparaffle ang upat ka computers, tablets og mga sapatos. Mao na ang latest updates karon mga kasyargaw dito na sa Sibagat, Agusan del Sur mga kasyargaw. Lakip usab ni ana mga kasyargaw dungag nga gipahigayon dito na sa Bayugan City. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, duha ka menor de edad arestado sa buy-bust operation. 8 ka personahe ang nadakpan karon. Lakip ang duha ka menor de edad sa gipahigayong buy-bust operation sa anti-narcotics agent sa kapulisan sa Butuan City, ilabi na sa gidudahang drug den mga kasyargaw. Naaresto mao sila Juston Delin, 29 years old, Almer Uwayan, 29 years old, Ronnie Valizado, 49 years old, Michael Shega, 30 years old, Roland Paumig, 19 years old, ug Abigail Kalang at 33 years old. Ang duha nga minor de edad wala naginganlan mga kasyargaw kay bawal man sa atong balaod nga ihanyag. Kung minor de edad bawal inganlan ang maong mga sospechado. Sumala pa nga si Juston Delin ang nagmintinar sa usa ka drug den sa Purok 2 Barangay Obrero, Butuan. Nakuha sa maong mga sospechado ang 10 grams sa gidudahang shabu nga dunay gibana nga street value nga 68,000 pesos uban sa mga paraphernalia niini. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang giatubang karon sa maong mga sospechado. Mao kana latest updates dito na sa Butuan, ilabi na sa Caraga Region. Morning Siargao TV, gikan na kan Sir Smiley Dumdum Espaldon. Salamat Sir Smiley, welcome back. Good morning kanimo din na Sir Smiley. Maayong buntag. Salamat. Samtang mga kasyargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of February 2, 2021, we have 89 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution. 1 case from Tubay, Agusan del Norte. 20 cases from Agusan del Sur. From municipalities of Esperanza, 10. Prosperidad, 4. San Francisco, 2. Trento, 2. Bunawan, 1. Santa Josefa, 1. 19 cases from Surigao del Sur. From municipalities of Hinatuan, 6. Lingig, 3. Tagbina, 3. Tago, 3. And 1 case each from municipalities of Barobo, Cortes, Lianga, and San Miguel. 3 cases from Bislig City, with 1 case each from barangays Labisma, Mangagoy, and San Roque. 9 cases from Tandag City, from barangays Bioto, 3. Mabua, 3. And 1 case each from barangays Bagong Lungsod, Bungtod, and Telahe. 37 cases from Butuan City, from barangays Libertad, 6. Mahay, 4. Villacananga, 4. Baan Kilometer 3, 3. Bayanihan, 2. Daguhoy, 2. Doongan, 2. Imadehas, 2. San Vicente, 2. And 1 case each from barangays Agao, Agusan Pequeño, Ambago, Ampayon, Pating, Golden Ribbon, JP Rizal, Maon, Maog, and Santo Niño. For classification of cases, we have recorded 76 local transmission cases, 8 cases with no travel history to an area with local transmission, 5 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition,
72 cases are asymptomatic, 15 have mild and 2 severe. For status of management, 87 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of February 2, 2021, we have recorded 2 COVID-19 related deaths. Our first case is a 71-year-old female from Tandag City, hypertensive, diabetic, onset of shortness of breath on January 27, 2021, admitted on January 26, 2021. However, due to complications, the patient died on January 29, 2021. Our second case is a 76-year-old male from Hinatuan, Surigao del Sur, hypertensive, diabetic, onset of fever, cough, and shortness of breath on January 21, 2021, admitted on January 28 but died on January 29, 2021. As of February 2, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 6,352 confirmed cases, 896 active cases, 5,189 recoveries, and 267 deaths. Mao na mga kasyargaw, ang latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ang maong report gipagawas kagahapong adlaw sa Department of Health Caraga, mga kasyargaw. Good morning po. Good morning ka nga Sir Randy Archaga Santisas, watching from Manila. Thank you Sir G. God bless. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kanimo din na Sir Randy. Good morning. Magandang umaga ug sa tanang viewers nato. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, Department of Health gisiguro nga adunay pondo alang na sa vaccination program. Gisiguro karon ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga nagahinan na og budget sa gobyerno ang ipahigayon nga vaccination program batok na sa COVID-19. Sumala pa nga 110 million na ang populasyon sa Pilipinas og target sa gobyerno nga mabakunahan ang 70 million niini ilabi na kanang anaa sa saktong edad na mga kasyargaw. Ang pamahayag karon ni DOH Secretary Francisco Duque III. Handa ang ating pong gobyerno na ponduhan itong ating babakunahan. Ang pinupuntilya po natin, more or less about 50 to 17 million Filipinos. Okay? What is our population today? We are more or less about 110 million Filipinos. But because we are not going to vaccinate those below from 16 to 18, rather from less than 1 year of age to about 16 to 18, that will represent roughly about 40% of 40 million Filipinos. No? So out of the 110, we will vaccinate, we will try our level best to inoculate 70 million Filipinos. Equivalent to about 140 to about 148 million doses. Okay? Kasama na din dyan po yung factor in yung mga slippages, may minor allowances for wastages. No? So, kailangan po ay makumpleto. So, ayan po ay popondohan na yan. At sa procurement process, andyan po ang Department of Health, ang ating pong PSDBM, the Procurement Service of the Department of Budget and Management. Mao kana mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni DOH Secretary Francisco Duque III nga adunay pondo mga kasyargaw ang atong gobyerno para sa pagpahigayon sa vaccination program. Maong walay angay ikabalaka o aron na sa target na mabakunahan ng 70 million ka Pilipino o kinahanglan usab ng 70 million doses, kinahanglan lamang na mosunod kita mga kasyargaw sa maong mga buluhaton gikan na sa atong gobyerno mga kasyargaw. Good morning Kuya G, pag-greet ko sa kananay Puri Nonoy na jaon sa San Isidro sa ija ika 73rd birthday. Happy birthday Nanay Puri Nonoy. Salamat, good morning, magandang umaga. Happy viewing po gikan na kan Jane Rayan Nogalo Miranday. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G ug sa mga Kasyargaw TV. Kuya G, pa-shout out sa ako kaiban sa trabaho sa Taganito HPAL Corporation kan Sir Joventino, Sir Lolito, Sir Rufino, Sir Silvano ug Sir Pablito ug labi na sa ako anak
na gwapa na si Maria Cheska watching here at TH Pal plant site. Keep safe everyone. Gikan na kang Ma'am Anilin Linagan Nugalo. Salamat Ma'am Anilin. Good morning kanimo din ha. Salamat po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, sa atong mga balita karon, vaccination program kumpiyansang mapahigayon sa mga local government units. Dako ang kumpiyansa ni Testing Czar Secretary Vivencio Dizon sa mga LGU nga mapahigayon ang COVID-19 vaccination program sa atong gobyerno kung magsugod na kini nga kumpiyansa tungod na sa gipakitang pagkamaayo sa mga local chief executives sa pagpatuman sa mga public health measures mga kasyargaw. Ang pamahayag atong paminawon. Kung ang mga local government units po natin, kung ang ating pong mga citizens, talagang itutulak yung minimum health standards, yung pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, pagdidistansya ng kakayanin natin sa abot ng makakaya natin, kaya po nating kontrolin ang COVID-19. And napakita na po natin yon. Ngayon po, sa vaccination program, tingin po natin may kumpiyansa tayo dahil napakita na po ng mga LGUs natin, lalo na sa Metro Manila at sa iba't ibang lugar, lalo na sa mga highly urbanized cities natin tulad ng Cebu, ng Davao, napakita na po natin na kung epektibo ang leadership, decisive, mabilis, tingin ko po with the help of the national government in providing primarily the supply of vaccines, and with the help of our DOH in providing the guidance and the support and the leadership of our LGUs, kakayanin din po natin ito. Baka na mga kasyargaw, ang mismong pamahayag karon mga kasyargaw ni vaccine oga ni Chief Implementer Vivencio Dizon mga kasyargaw, ang testing czar chief nato karon mga kasyargaw. Ang kumpiyansa ni ini ngadto na sa atong mga LGU mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success sa Aries. Malipay ka sa imong bisita nga favorite relative nimo karon. Lucky numbers 18, 38, 43, 29. Lucky color gold. Samtang sa Taurus mga kasyargaw, makita ang usa sa old family issue sa inyong reunion. Lucky numbers 46, 53, 11, 25. Lucky color dollar green. Samtang mga kasyargaw sa Gemini, humanon ang duties karon sa daling panahon. Lucky numbers 11, 52, 35, 41. Lucky color peaches and ice cream mga kasyargaw, o peaches and cream. Samtang sa Cancer, malipay ka kay gusto niya nga makita ka in person. Lucky numbers 32, 51, 25, 54. Lucky color indigo mga kasyargaw. Mga na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napailaing upat mga kasyargaw sa mga musunod nga minuto dinhi na sa tong programa Siargao TV News. Good morning, magandang umaga, happy viewing po Vernie Ison, salamat, magandang umaga, happy viewing kanimo din ha. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, kay Soto nahimo ng bag-ong miyembro sa Gilas Pilipinas. Miabot na sa atong nasod Pilipinas si basketball player o Filipino basketball player nga si Kai Soto aron na mo appeal o mamahimong bagong miyembro sa Gilas Pilipinas samtang kini nag-andam pa para na sa 2021 FIBA Asia Cup qualifiers mga kasyargaw. Una nang giikaingon sa samahang basketball ng Pilipinas na si Al Panlilio mga kasyargaw nga ipailalom asa si Soto sa quarantine adi sir makaapil sa training sa uban pang mga players ni ini karon mga kasyargaw. Samtang nakatakda nga mo larga paingon na sa Doha, Qatar ang Gilas Pilipinas human ang February 14 para na sa FIBA Continental Qualifiers
nga pagahimuon sa February 18 hantod na sa February 22, 2021 mga kasyargaw. Mako na ang latest updates nato karon sa sports mga kasyargaw. Good morning Kuya G og tanang sa paunon, stay safe gikan na kan Sir Felix Tecmon Lisondra. Salamat Sir Felix. Good morning kanimo din na. Happy viewing po kaninyo tanan. Ilabi na sa mga taga sa paunon, sa mga taga Santa Monica. Good morning po kaninyong tanan. Daghang salamat. Maayong buntag po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang horoscope nato sa Leo, ang imong creative expression ang matigbabaw karon. Lucky numbers 55, 26, 33, 41. Lucky color pearl white. Samtang sa Virgo mga kasyargaw, humanon nimo ang imong mga responsibilities karon sa dali nga panahon. 31, 17, 52, 45. Lucky color amaretto red. Samtang sa Libra, maayo karon nga mag-keep og open mind, pero mas maayo isarado ang imong wallet karon mga kasyargaw. Lucky numbers 15, 26, 53, 45. Lucky color red gihapon. Samtang sa Scorpio mga kasyargaw, daghang lain-laing opinyon ang muhatag sa imo karon. Pagpili lamang sa maayo. Lucky numbers 21, 55, 43, 32. Lucky color sapphire blue. Mao na ang upat asa nato mga kasyargaw, dugang nato nga upat nga horoscope karong buntaga. Napailaing upat mga kasyargaw. Sa masunod na mga minuto mga kasyargaw. Good morning Kuya G from JB Bake Shop Dapa. Still listening kami Kuya. Salamat kang Ma'am Renilyn Tormento. Salamat Ma'am Renilyn. Salamat po. O sa mga taga JB Bake Shop, salamat. Good morning. Mga kasyargaw, palit lamang kamo sa JB Bake Shop kay lami dito ang mga pan, mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Papukaw Kuya G sa ako gwapa na dayaga nga naghigdaay pa na si Maria Cheska ang tindahan palihog abrihina. Gikan na kang Ma'am Anilyn Linagan Ogalo. Salamat Ma'am Anilyn. Good morning kanimo din. Salamat, magandang umaga. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest update sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk-ang 530,118 ka total cases tungod na nadungagan kagahapong adlaw og 1,266 kabuok ang mga bag-ong kaso. Maong 31,455 na usab ang active cases. Samtang ang nadugang sa naka-recover kagahapong adlaw 130 kabuok, maong 487,721 na ang kinatibuk-ang kaso sa tibuok nasod Pilipinas o ang kaso sa pagka-recover sa nasod Pilipinas. Samtang 10,942 na mga kasyargaw ang mga nangamatay karon. Mga na latest updates karon mga kasyargaw sa kaimtang sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Good morning Kuya G, good morning Union. Gikan na kang Ma'am Nalin Bilad. Salamat Ma'am Nalin Bilad. Good morning, magandang umaga po. Og sa mga taga Union, good morning kaninyong tanan. Sa mga taga Poblasyon 13, good morning po. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga taga Pilar, General Luna, San Benito, Del Carmen, good morning kaninyong tanan. Socorro, good morning po. Magandang umaga. Og sa Burgos usab, salamat, magandang umaga po. Happy viewing. Taga Barangay Quezon, good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Taga Barangay Osmeña, salamat, magandang umaga po. Samtang sa dugang nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Sa Sagittarius, mangandam ka sa exciting event for the day. Lucky numbers 18, 26, 47, 52. Lucky color dove white. Samtang sa Capricorn, mapalibutan ka og mga tao nga kusog og gana sa mga exciting activities. Lucky numbers 23, 35, 49, 55. Lucky color jade green mga kasyargaw. Samtang sa Aquarius, ikaw ang mag-effort sa pag-take up sa misunderstanding. Lucky numbers
35, 27, 51, 43. Lucky color, ginger yellow. Samtang sa Pisces, mga kasyargaw, itago nimo ang supernatural knowledge secret. Ang imong responsibility karon ang pagtabang sa mga tawo nga adunay supernatural sickness usab. Lucky numbers 33, 45, 56, 21. Lucky color, magenta red. Mao kana ang atong mga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Kana giya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargaw. Shout out po sa tanang viewers nato. Salamat po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Shout out kaninyong tanan, mga kasyargaw. Ug ilabi na ang mga reactors, commenters, mga kasyargaw. Good morning viewers. Syempre, good morning po. Salamat. Dini na lamang ko kutob, mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ang inyo nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Maingon kaninyong tanan, mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, God bless po kanatong tanan.